Dati na. Nalagay na yun. Oh. Dati. Nay. Nay, ito na. Nay. Go ah. Go ah. Dati. Go ah. Go ah. Bayat? Ah? Ah? Kapag kayo siyang taglaban. Ayaw, di ma. Oy. Pwede siya ipaglaban. Kaya pagpasamatan. Lumalpas mo tayo kapag sa doa. Sa dupay. Pay, bertakam. Kapag kita pagpasimon. Malbasag ka nung lamag sa dupay.